Straight to the point. Okay, atong nga balik-balikan mahigala mga panghitabo dito sa Senado mga sukid tigpaminaw. Mana kong giingon nga kana na ang premature pagkaayo nganong lusubon man ang Senado nga naa pa man mahigalay petition si Bato de la Rosa ngadto sa Supreme Court. Unya ang Supreme Court ni take action naman mga higala gipatubag naman within 72 hours ang mga respondents. So muna nga ato na sa paabuto na. Duha ang mahitabo nani. Unsay decision Supreme Court malagmit duha mahigala posibilidad nga mahitabo. Mingon Supreme Court nga under the Constitution kinahanglan sana moagi gyud og scrutiny kanang maong warrant diri mahigala sa atong regular courts. Pwede. Pero pwede sa moingon Supreme Court, okay, mo respekta sa ICC. Kana butan ta lang mga posibilidad mga sukid tigpaminaw. So whatever decision Supreme Court ato lang tahoron. Kana lang simple para wa mga higalay dili magubot. Kay kauwaw na basad mga higala sa mga panghitabo sa atong nason. But wa pa gani mabuto 72 hours. Medyo nya naa na mga panghitabo gabi murag way respetar mga kagalaan sa judiciary. Straight to the point. Ha? Ato lang respetaran, ato man ning kaugalingong balaod. Nya na naman ni hatag na magkamanduan ang atong kaugalingong korte sa ato paday tuuhan panimog una atong korte sa ICC kuno sa atong kaugalingong Supreme Court indeken. Straight to the point. No? So medyo kuana kana na ang hinahinay lang, ha? Kay ang atong country sa sovereign country. Munay ato ibutang sa atong unahuna. Now kung doon na mga higalay ICC warrant, paminawon ta lang sa Supreme Court, daan naman na siya ikwan. Ni action naman Supreme Court ana para di magkagubot. Now, gabi medyo, kuhan yun to. Medyo foul ba? Daghan kay mga Marines, daghan kay mga pulis, unsa may ilang tuyo. Nya pagkakuha na, nanood na in full battle gear. Kaniyo? Nanood in full battle gear, unsa may ilang katuyuan. Ilabang gigwadyahan ang Senado or ilang gilusob ang Senado. Nya taod buto-buto na dayon. Asa mo to balikan to buto-buto ka sa mga names kay atong susihon ng mga agi. Hindi ka human. Kato mas klaro-klaro. Atong reporter ko kundi batak mahigala pasensya na mo gamay kay wa to maanad niya. Dito. Sino ito? O ikaw may pulis kay palikod lang kay, likod lang kay. Okay. So mo ni mahigala, inani ka kwan, og imong paminaw ng buto duol ra ng mga pulis, para na nga floor. Ah. Okay ha, gamay lang. Atong analisaron mga higala ng tabua. Nara di same floor, naara ng mga pulis yan na ang mga
Unsa man yung mga Marines in full battle gear? Kanaha naaral ya darpita. Unya karon gipisigar mga higalag kinsay nagpabuto, mingon wa sila makahibaw kinsa kato. Straight to the point. Okay, atong balikan mga sukid tigpaminaw. Ang hitabo sa Senado. Grabing buto-buto eh. Unya tanaw ha obserbahe ha. The same floor ang buto-buto nga na ang mga pulis, na ang mga sakop sa Philippine Marines, naara na doon ra kayong buto day. Nya karon maingon nga kinsa man gyud nagpabuto tong wa mi kibaw kinsa. Unsa ning kalakiya kadaghang pulis nagpalibot sa Senado nga di na gyud naka-eskapos bato kay gilibutan gud ni Marines, ni Police, ni NBI. Nya karon dunay nagpabuto di makana taga gobyerno. Kinsa na siya dakpo na. Ha? Pero pulos ingon niya, wa mi kahibaw kinsa, abot kinsa ba to? Ngano mo kahibaw? Tanawa ha, tanawa ang buto-buto, nara ana nga floor. Nasa unahan lang gamay. Ang buto-buto. Balikan ko names, balikan ko names gamay names. Kani oh, kana oh. Oh. Naara na nga floor ha? Oh, in full battle gear mga higala mga Marines nga daghan kay diha. Unya naa mahigala ang kuano kay imong paminaon, rifle ang gigamit sa pagpabuto. Dili rapid fire pero daw semi-automatic ang buto-buto. The same floor naras unahan. Mabitan na tago sila. Naras unahan. Karon pagpangutana kinsa man ni nagpabuto. Moingon wa makibaw. Oh. Oh, nara ha, doon na kayo. Okay. Post dong. Alto paminaw sa BBM. Gabi ini mahigala. Watay tug apil hinoon ng kalakiha-kiha kay. Gamonitor tas mga panghitabo sa Senado, ha? O ya, tanawa, paminawa si BBM sa dong. BBM sa dong. Kani. Beato paminawon. Magandang gabi po mga minamahal kong kababayan. Ako'y nais magbigay ng isang statement tungkol sa mga pangyayari sa Senado ngayong gabing ito. Noong 2 oras kalahati ko na minomonitor ang sitwasyon. At nung una kong nabalitaan na naputukan,
ay ang una kong tinawagan ay si Sec. John Vic Remulla ng DILG. At tinanong ko, magpa-report ka sa mga pulis na nandun na kung may nangyari, kung meron silang ginawa. At tapos ang sunod na tawag ko naman ay sa NBI. At tinanong ko sa mga NBI at kay Director Matibag, kayo ba ay pumasok sa Senado? Sabi niya, wala kang instruction. Ang sabi sa akin, wala kang instruction, sir. Kaya ba't namin gagawin yun? Kaya masasabi ko sa ating mga kababayan, yung nakikita po ninyo na naka-uniforme sa loob, sa mga sa news, ang mga naka-uniforme doon, dalawang klase. Yung PNP, police, na naka-duty sa Senado. Naandun sila para bantayan ng Senado, para mag-crowd control, para mag-secure ang Senado. Yung isa pang may hawak na naka-uniforme ay yung Marines, may Marine Detachment na nandun talaga sa Senado, tiga dun sila. Ang pagtrabaho din nila is secure ang Senado at magbigay ng yung nakikita ninyong honor guard. Yan lang ang sundalo o pulis na nasa loob, tiga doon ang nandun. Yung isa pang nakita ninyong grupo na kasibilyan at may hawak ng mga mahaba, mga usayon, yun naman sa Sergeant at Arms ng Senado. So lahat ng nakikita ninyong naka-uniforme o naka-armado ay nandun, ay tiga doon. Nandun sila talaga, doon sila nagjo-duty. At isa pa ay nais kong maibida sa inyong lahat, wala pong instruction kahit na kanino na hulihin si Senator Bato. At ang nangyari, ang NBI, sinabihan ko nung... Okay, posa lang, posa. Anyway, nakabati naman mo aning statement ni BBM. Ato lang na mahigalang i-discuss. So, kinini ang iyang giingon, ang tuwa diha, NBI, ang Marines, o giumasad ang USAA, ang Office of the Sergeant at Arms sa Senate. Yan ingon sa wala instruction nga hulihin si Bato. So, kung wala instruction gikan ni BBM, kinsa may naghatag og instruction? Ibutan ka lang, wala instruction gikan ni BBM. Nagbutbuot sa Trillanes, ani? Kana kung tinuod ha, kana kung tinuod na yung isulti. Nga wala instruction. Nga naman, di man po maayo mo hatag kag instruction sa pagkakaroon. Huwag ta sa Supreme Court. Kaya doon naman mga higalay petisyon na nga tuan na Supreme Court. Ang Supreme Court ni hatag naman og 72 hours nga patubagon sila. At ulo sa paminawa na, umuhatag instruction mga kigalaan nga naapay pending kuan medyo sobra na pod ka binastos, no? Kay mura man mga higala go nato tahura hinuon ang atong judiciary anang kalakiha. So ang ato ana, og ako mismo akong opinion, na naman na Supreme Court, whatever decisions that the Supreme Court will come out within karong simanaha, kay of course gitagaan sa 72 hours. After ana, basahon Supreme Court na mahigala mohimo sa decision labot ana, atong i-respect. Wala na. Para nga di na magubot. Moingon gani mga kigalaan nga kon kay. Moingon gani mahigala Supreme Court, we stand sa atong konstitusyon nga mas supreme gyud atong konstitusyon, di biit. Pero moingon Supreme Court atong tahuron ang ICC, di okay. Para nga dili na magkagubot. But kagabi mahigala kon pa kayo, kanang premature pa kayo. No? So kaning pamahayag ni BBM nga why instruction nga dakupon mahigala si Bato. Kinsa may nagbutbuot og dakop gahapon nga ingon man nga naami diri kay nadakpon. Wa hinon ni detalye kung kinsa dakpon. Una na iadto man ang nahitabo. Unsa man niya tinuod ning kang BBM nga way instruction gikan niya. So kung tinuod ni nga way instruction gikan niya, kinsa may nagbutbuot anang mga instruction? Or kini kang BBM istorya lang ni nga way instruction gikan niya pero do na instruction nga sekreto lang. Kana laruhon tani kay ang mga tao ba, labi na mayon ato mga Senado gunas Pilipinas. Dili na war zone mo nang doon na bitay uban nga lain-lain lag comments ang asa atong reporters kundi batak mahigala nga na-assign sa Senate na appeal po doon na po may comments mahigala nga labihan kuno kayo ka hadlukan. Actually kana mo among reporter na masahin kag Senate, masahin kag Malacañang, masahin ka sa Lower House na may mga reporters na na-assign. Pareha na nato dili natay reporter assign sa Capitol, natay assign sa City Hall.
dili na sa mga police reporters. So wa na maanad mga buto-buto, wa na maanad. Napo tay mga reporters ipadaan natog na mga gira gyud. Da kana mga anad na sila. Katos kundi batak taon na pagkadungog buto ato day. Kaya nga naman, first time man sa Senate. Mabitayngos kay tanong, first time nga nakaramdam ang Senado ng ganito. First time. So muna giingon ni BBM ha, at ipadayon mahigalan iyang pamahayag. Okay, proceed names. Yung resolution ng Supreme Court, mga alas 4 yung kaninang hapon, ay sinabi ko, umalis na kayo dyan. Nag-comply naman sila. Kaya nung kausap ko si Director Matibag, sabi niya walang NBI doon, nandito lahat kami sa opisina. At ayun po, ay dahil kong mapaalam na sa lahat ng ating mga kababayan, itong pangyayari na ito, ay tayo maging kalma lang po. Nakausap ko na si Senate President Alan Cayetano at nag-agree kami. We agree that the thing to do now is to tell our people all to calm down. And we will get to the bottom of this. Alamin natin kung sino ang gumawa nitong gulo na ito. Ito ba ay talagang nagka-inkwentro lang? O ito ba ay may kasama sa mga distab? O nagsusimula ng gulo? Kailangan po natin malaman yan. Kaya mag-iimbestiga sabay ang Senado at saka ang PNP tungkol dito. Masasabi ko lang at para hindi po mag-alala ang taong bayan, hindi po gobyerno ang gumawa nito. Walang pumasok na tigalabas na sundalo, na militar, na NBI sa Senado. Hindi po natin alam kung sino yun na sumubok na pumasok at saka dahil doon ay nagkaputukan. Aalamin po natin. Boss, po natin. Boss, di natin alam, Huwag pa kaybaw ang Commander-in-Chief. Aalamin sa, mahinaot tama, hibawan niya. Isa magkanin Tagalog, hindi pa natin alam. Aalamin natin na alamin diha. Bitaw kay, kanana ang Commander-in-Chief ko ka, ang tanang intel, tanang niya mga info na ani mo. So, wa pa ni mahibaw kung kinsa ko no, wala man ko ni suod nga taga-gobyerno. So, kinsa man na ni nagpabuto-buto dito kumauho na. O dili ta kahibaw aning kalakihan medyo dakong insulto ni kay naago dito the same floor dool na mahigalang buto-buto sa mga pulis ug sa mga Marines. Naunsa man ang kalakihan? Sige, proceed, names. Kinukulikta natin ngayon lahat ng ebidensya na nandiyan. Maraming salamat po. Kalma lang po. Asahan ninyo yung gobyerno po ninyo. Hindi gagawin ito. Okay. Sige, mo na mahigala ang pamahayag ni BBM. Balikan ito gamay itong buto-buto dong. Tanawahan na ara the same flora. Ngano di man maalam kanyo? Nara diya ha? Tama mga Marines, Okay, boss dong. Kini mga Marines, usa man ni, mga pulis, usa man ni. Ngano man ni nga doon na may buto-buto, usa man ni.
Wa sa kahibaw na naman sa duol. Way na kahibaw ani bisag kinsa. Wala maklaro na to ni, mura man ni kalakihatag. Kinsa man na nagpabuto-buto diha. O wala mahibaw hai man, grabe ha. Kadaghan ng pulis, kadaghan ng marines nga naa. Or, unsa man to? Sila-sila ray nagpasalba-salba adto kunuhay, unsa man ning kalakiha? Kalma ra kini mga pulis o mga marines kay gumikan hibaw sila nga sila rin nagdrama-drama ani mo nang kalma ra sila or kalma po ni mga marines kay anad po ni gira nga dinagko. Tan-awon to kay adi man gamay ra man ang butuhan. Depende mo na sa imong experience makikilan kabati kag butoy ana. O ga taga Senado ka nga kuan, reporter ka nga naagi ka sa Senado, makaikagala kuyawan ka kay pero katong reporter ipadana-daan nato dito sa Marawi, adi na to kuyawan gin. Straight to the Kining point. Senate mahigala mao ni ang so far ha sa mga nanglabay nga mga administrations na ilan ni sa mahigala nga independente. In fact, mao ni mga kagalaan ang mas independent man sa House indikin. Kining House of Representatives, kining mga congressmen under the dictate ni sa Malacañang. Tungod lagi mahigala kay muuli kas distrito wa kay madang project na mao puna nga mo sakay-sakay lang pug ka unsay gusto gyud sa Malacañang. Mao na tinuod, no? Ibig mangutan na mo sa mga congressman. But kining Senate god ang mga constituente nila ang tibok nasod. So mo na nga sagad ang Senate kung sa gani issue mga kagalaan mo tan-aw gud sa hain dapit mga higala ang unsay issue unsa simpatiya sa mga tao because otherwise og mo dili sa ka mahigala makarelate unsa ang tinuod nga sitwasyon sa katawhan delikado pod ang imong karer pagka senador. Basin og kutob ra ka diha hindi kasunod eleksyon di na ka senador kay wa ka relate sa mga tao. Straight to the Mao na point. ikaw senador maniid gyud ka unsa ning hintabuag gyud. Mao na nga sa una pang mga administrations kanang Senate mo baro ginaday. In fairness ha, bisan sa una pa nga mga administration. So karon at least ang Senate ba makuha na to nga independent sa pwede diktahan lang sa Malacañang. Kung panalitan tarong ng ipatuman sa Malacañang di okay. But naa mahigalay usay di magkabangi ang ilang mga opinions basta at least naay mo stand mga higala o kana mao ang Senate nga so far mga kagalaan doon na sila'y kaugalingong stand mahigala sa mga issues. No? So, kining hitabo aron naa magpinusilay sa Senado nga mauna mahigala ang usa sa mga bulwark of democracy, bati kay paminawon. Di man na war zone. Mabita akong giingon, bisag gani itong reporter nga naa na-assign sa Senate, wala maanad og buto-buto, manampiting kurata in taong kundi batak. Kanang ma-assign kag Senate, ma-assign kag Congress, anad ka na mga debate diha, mo na imong coverage diha. Pero kanang aksyon nga buto-buto, wala na. Dili na mahigala itong mga reporters si Padan, itong Marawi, ug dunay mga gira. Mao po na ang institusyon sa Senate, dili na war zone. So na nga, medyo, ang ubang nasod nagtanaw na ito, murag kuhan kayo ba? Ngano na inana man napita? Ngano na, unsa man na hitabua diha? So diin man gikan ng maong attacker, kung maohon eh. Nga di same floor naman. Ang pagbuto-buto, mga sukit di paminaw, unya wa mahibaw ina karughain. Ha? Ibalik gamay itong buto-buto dong. Pila ka buto, atong paminawon pila ka buto. Kuna ko no. Unya atong tanaon itong buslot dito ron. Ikaw man. Sige daw, be. Kuna. Kana. Sige, sige.
Okay, pause dong. So atong giha pila ka buto tanan og banana type ni nga M4 ang ipabuto, nahurot ng usa ka magasin. Sobra pa day. Ang ihap ni kuan 37 ka bala ang napabuto. So kung panalitan og short nga magasin, nahurot ng usa ka magasin bisan pag long manghigala nga 30 ka rounds sa hurot. Nasubra pa mga sukit ti paminaw no kung imo paminaw ng number sa buto-buto. Naasa man gikan ka ni maong attacker mo na itong gitan-aw mahigala og attacker magalini. O na nga nag-chat na to sa Attorney Gonggong Amadura kaya nakatrabaho man na dito sa Senate kaniadto o di sa GSIS mga sukit di paminaw kana ding GSIS na building GSIS na nag-abang ang Senate. So mo nandun na agianan po na dito mga kagalaan nga makalusot dito sa GSIS. So medyo kuha na siya. Malagmit mga higala dito gikan po GSIS malagmit sad or malagmit nga kay kini maghimo ka ng senaryo makadaot mo guni sa atong optics ba sa atong dungog sa Pilipinas unsa bang Senado nganong na naman nga under siege mang Senate. So munang dili ta na basta-basta nga inanaon respetaran mahigala ang institusyon but dili kapug nga nagyud nga last resort na mo gamit kag pusil. So kadto kay nganong nagamit man to kinsa man ni nagamit kinsa man ni nagpabuto. O kada nagpabuto may galagway labot ang gobyerno na kay dili taga gobyerno na nakupo na kung kinsa nang tawhana. Tanawa ha atong tan-awon dong ang katong mga agis bala kasama nga names. Aman to. Kini Nani say audio? To mo na ang igo sa mga bala Sige yun, audio ko no. Okay. Sa mga pictures na ni dong. Nangabot ang mga taga-suko, gitan-aw nila mga kagalaan, kining maong lugar. Mora, duol anang lugar. Diin man ni agi di pagkahuman to nagpabuto. Ngano nagkasod man to nagpabuto diha, nga kitong armasa mga kagalaan. Kuan man tong armas, rifle man tong gigamit. Daw, mo nang agi mga higala. Unsa man ang kuan na, agiha, pabuto-buto lang to, nga kuan lang, warning lang to, o pakurat-kurat lang to, unsa man to. Mo nang mga agi daghani mga agi mga kagalaan. So kung rifle to ngano nakasuod man to dinha, wa dito maharang sa Senate security. Nga stricto man na kay nang naa. Mo ni hitabo mga kagalaan. Nya kinsa man ginaghimo ato dili mga higala pulis, dili Marines, astang NBI gitawgan kuno ni BBM yung kunong wa kay narasas lang opisina. So in fairness ani nila bisag kinsa ani nila Marines, Police, NBI, bisag kinsa nila nasuguan na po na sila. Gisugo ra sagod. Follow na sa sugo mga kagalaan. Kay si attorney Hamantong kang Peter Cayetano nga kuanday dong katuna espiya bitaw nga perting yaw-yaw pong piya Cayetano ato kuno i-play kadali dong. Napat diha. Kompleto man mga videos mahigalas kasamang names ato lang hagpaton gali. Be kanang pagkagabi iba names nga kuan. Kuan sila, live to si Alan Pit kani. Naspiya sa likod mo ba ni? Sa ato paminawon ko no. Okay, so si Senator Loren at si Senator Pia finally got in touch with the NBI director. So they're here in the room. We have to turn off the lights dahil may putukan na nangyayari. Si Senator Pia and si Senator Loren called the NBI director. He said wala daw sila dito dahil pinaalis daw nila dito. So he said, please find out what's happening kasi nagpuputukan. Sabi niya, walang magagawa kasi pinaalis. And then he started saying, wag kami magtaas ng boses. What will you do, Director, kung may putukan na at lahat ng staff mo at yung mga usaan mo naka-vest na lahat and hindi malaman mangyayari? What would you do? Hindi ba dapat ang sagot mo, ma'am, sir, I'll go there, I'll make sure you'll help. That's what I was expecting him to say. When Senator Loren was talking to him very calmly, I said, what are you gonna do about this? Pinuputukan kami dito. Tapos sabi niya, hindi kami makalapit, pinalis niyo kami dyan. Sabi ko, well then do your job, make us safe, this is not good. Ma'am, wag mo ako sigawan. Yun lang ang masasabi mo sa akin. Pinuputukan kami, sasabihin mo sa akin, wag kitang sigawan. Sumisigaw ako dahil mataas ang emotion. So I'll give everyone context. 4 senators got tips 30 minutes ago while we were talking na umalis na dito kasi may mangyayari.
So, yung isa kapwa senador, yung iba kung sino-sino nagsabi. So, the emotions are high here because bakit kami paalisin? We're waiting for the articles of impeachment and we're having a meeting. Nasabi lang dadating na. So, again, no? Kung sino nakikinig from the government, this is the Senate of the Philippines. We are allegedly under attack. The Sergeant of Arms has confirmed na may putukan na dito. So please, kung sinong nanonood, sinong nakikinig, we expect yung tawagan namin would understand the emotions here and will say we'll do something about it. No? So the rest, mga nasa Senate, turn off the lights, stay low. Kung may active shooters, follow the protocols. Okay, pause dong. Mao ni ang kasulti ni Cayetano. Tanaw ha, ngano man ang hitabuang? Dunay upat ka mga senators na kadawat mag-tips daan day. Nga naay mahitabo diha sa Senado. Ang uban ang hinahina nagpanguli. Ang sila nagaw-kaukos. O niya, nagpaabot sila sa articles of impeachment kani abot sad kagabi batok ni Vice President Sara Duterte. Pero while dito mahigalang majority gakaukos sa opisina, ang ubang mga senador na namauli na day. Kaya ina na uli na mo kaya na mahitabo. Ngano nagkadawat mag-tips ang uban? Nganong uban wa man? So, dunay kuan dunay plano. Ngano man plano ni nga naiplano niya, napalpak nga plano unsa man. Kay mingon ka nga dili taga gobyerno, dakpunta na kang dili taga gobyerno, nagdago nagpusil. Rifle pa'y gidaan na. Kinsa man ang tawhana. Unya, sayo-sayo pa niya na mga kagalaan si Oldon, ni kuan ha, nanghimakak ang taga-NBI ana. Og nanghimakak taga-NBI, matod pa matibag, dili ko iya mga tao. Kinsa man ni mga tawhana ang na videohan ni Attorney Torion. Tingali dili ni taga-NBI, nagsulot-sulot og t-shirt sa NBI. Kana, imbestigaron nung nagsamot. Kaya nagdaa sa pangan. Kani ba kani o? Asa man to dong? Sige ko dong. Audio dong, audio. Naka-uniform NBI pa oh. Ayan oh, may mga flashlight pa oh. Naka-uniform NBI pa oh. Hindi lang masyado clear ba. Ayan. Try ko sa Instagram. Kakashare ko lang. Okay, muna si Attorney Torion. Ayan oh, may mga flashlight pa oh. Naka-uniform NBI pa oh. Hindi lang masyado clear ba. Ayan. Try ko sa Instagram. Kakashare ko lang. Okay, standby ha, gamay lang. So mo ni, pagka, kuhan pa, wa pa buto-buto na yung mga taga-NBI nga naa diha. Pero in fairness mga higalas, ako nang giingon kung taga-NBI ning tinuod, gisugo, rasa na sila. Ang problema, nagdili ni taga-NBI, yung sama ni, nag-uniform og taga-NBI? Sulot og NBI uniform? Kaya doon na labay nakuha nga info pod, si Senator Amy Marcos nga lahi sad. Straight to the point. Okay, ato balikan mga kagalaan. Lalim ka mga higala. Kinsa man ning maong attacker. Kung attacker magaling nga natuan eh. Kay pagbuto-buto kagabi ikaigo yan, doon naman kayo namatay ato. Kay last resort ko na mo gamit kag pusil. Nganong ni gamit magpusil? Last resort mga higala na, labi pa rifle ang gigamit. Unya ang place ba imong i-preserve kay institusyon ng Senate, bad optics na sa atong nasod. Nya gigamitag pusil, so kinsa ning tawhana di ay? Limang ka o, ang sa gawas sa nga bahin, tanawa ko ng gawas ka bahin sa Senate dong, tanawa to mga pictures dong. Naay mga realista dito, wa makasod. Inani o? Inani mahigala ang ilang pag-lockdown sa Senate. No, naidaghang mga tao diha, anak lang mo kutob. Gabi ina. Garali. Anak lang mo kutob. Doon ay mga sympathizers mahigala sa dito ni Bato. Nga nagrally mga kaigalaan. Dito sa Senate, nag-vigil. Dito mahigala gawa sa Senado. Pero kutob lang mo diha. Di basta-basta. Kanang Senate, makaigalaan, anak masako ng Senate. Grabing inspection, anak. Pareha na Malacanang ba?
ang inspection ngadto mig Malacañang sa una gani nga ipadana da ang mga nga ninyo daan murag gitan-aw na ninyo background daan. Usa pag abot dito mahigala grabe pa gyud ang mga X-ray machine sa umagian. So di ka gyud kadag pusil. Nya kinsa man na nagdag pusil nga nagpabuto dito, rifle pa gyud ang gigamit mga sukid dig paminaw. Kinsa din ang tawhana? Di man ang niagi ng tawhana. Sa kadaghang pulis ngano nakalusot man na. Natanawa si Senator Amy do na siya mahigalay pamahayag labot ani kay do na kunoy na dakpan ba to mga kahigalaan? Asa man to Senator Amy dong? Kani. Sige, paminawon ta ko ng audio. Nakagulo pa rin kami rito kasi ang balita may nahuli na isang NBI na CA, confidential agent, na binalikan yung kanyang tactical bag na siyang naiwan dito sa hagdan ng second floor kung saan nagmula yung putukan. Ngayon, yung tao na nahuli, pinangalanan yung NBI boss niya, si Attorney Bomediano ng NBI Transnational Crime. Kung sino man siya daw yung nag-order sa kanila na lusubin yung Senado at takipin si Senator Bato. Ano man ang mangyari, sino man ang masaktan. Kaya eto nga, Attorney Bomediano, kung sino ka man, sana ipaliwanag mo kung paano ito nangyari na sinugod, linusob ang Senado at nagkaputukan sa amin dito sa mga senador ng ating republika. Hindi ito dapat nangyayari sa Pilipinas, higit sa lahat sa institusyon. Kakagulo pa rin kami. Mao ni si Senator Amy Marcos mga kahigalaan ha. Dili dapat nga mahitabo mahigala sa institusyon sa Senado. Taga NBI kuno to, confidential agent sa NBI. So, himakak na ni Attorney Matibag, kinsa man si Attorney Bomediano. O dili po na nga Attorney Bomediano, kinsa to mga tawhana. Labi na nga pangitaon tato kay mga nakasuda ito diha. Dahil nag-chat na ko di ka to grupo ni Trillanes. Trillanes may galang active kaya na mga kagalaan sa mga kaso sa ICC. Of course, kato mga nasuko sa mga Duterte, lipay ang Trillanes, oy. Di ba day? Kato mga pro Duterte, suko ng Trillanes. Apil-apil kang kuhan man ka diha, civilian naman ka. Pero kato mahigalang uban, kuhan to. Pero nga to lang ba, i-coordinate lang og tarong authority. Coordinate lang tarong authority. Unya, kini mga higala na, naman ang mga kagalaan ng warrant. In fact, confirm naman na sa ICC mahigala nga, secret untan ang warrant. Karon ila man ang gi-confirm, dili na ditso nga ma-implement sa Pilipinas. Ako nang gi-explain mga kaigalaan. Kini ako ma-explain ko no base sa balaod niya akong tagaan mo og kanang klarong example ba para nga way lipod-lipod ning ato real talk ba. Andil sa atong nasod, ato ning jurisdiction. Ato ning jurisdiction bisag unsa mga higalay nailaing interes ang ubang nasod palitan na kriminal nga ilang dakopon diri. Mo coordinate gyud na sa atong authority. Simple as that. Muna kong giingon, kining ICC, wala sila ilang kaugalingong pulis. O dakpo nila sa bato dili, di na pwede nga ilang pulis dili, muso dili niya mo dakop ni bato day. Pila naman po kabok ilang pulis, butanta lang. Wala. Mudakop ang pulis Pilipinas mo nang necessarily maagi yung kaog proper authority. Nya kanang pulis di po na ditso mulihok mga higala, dapat lang kung ang kamanduan gikan sa foreign country. Imo sa nang iparecognize diri sa atong Philippine courts. Doon na ba'y coordination ba? Kaya kung example ha, kini, ICC, na warrant of arrest, mo arrest na, di man na pwede mo arrest na rin, manakop sa tao diri. Masa na akong example ninyo. Ang atong korte diri, mo pagawas og warrant of arrest sa usa ka national mahigala sa Malaysia. Nga dito nakasa sa Malaysia, pwede din na. Mo padatag pulis ato dito, pwede din na. Di ka naharangon atong pulis itong sa airport pa lang di nakasud oy. Di ka pwede kadag armas dito di na imong nasud wala tay jurisdiction ba? Bisag unsa ka kahawod nga ranger team diri police special forces ng imong kuan dinha. Asa ka nga unit SWAT ka ipada ka dito Singapore day. Dili na ato nasud dito sikwati ta dito do na gud sila ilang kaugalingon. Inana ba no? Simple kay na pag-explain para makasabot ang tanan. Kay malibog kagod niya liga-liga lang iyahay ang mga mahigalag opinion. Kamo tagaan ta mo klaro nga husay dos DYHP. Mo na plangka-plangkang pag-istorya. Example ha, example. Kadto si Marwan o si Basit Usman. Numdo mo? Dili to Pilipino,
Mga Malaysian today, inumdum ka day, Marwan o si Basit Osman. Mga teroristo nga maghimog bomba nga gipangita to sa US. Sige pinangita sa US ato nahibaw nila nga ni as Pilipinas dito sa Mamasapano sa Mindanao. Pwede ba tato unta nga kay bao ba tang mamatyan tag sa 44 may patugi nang to US. Kamon lay ko na nibi. Total sa kompleto mo pulis, kompleto mo army. Kamulay ko na, tagaan mo na mag-authority lang. Kamoy suod sa Mamasapano, Maguindanao. Kamulay bahala, dako pa ng Marwan o Basit Osman. Kay total, di man po na Pilipino, Malaysian man na. Pero nga nung man mahitabo na, nga ang Amerika na may capacity. May kag sundalo sa Amerika na because mo respect sila nato. Ilang gi-coordinate nilang naadiha si Basit Osman, naadiha si Marwan. A1 information na mo, CIA. So sa gibuhat na to, kita mo ini operate. Mo to hitabo mahiga lang sa 44 mo ina disgrasya hinoon pag-operate na kuha si Basit Osman o si Marwan. Ngano inana man na? Because ni-respect sila ato ning jurisdiction. Dili pwede mo sud lang sila diri sila mo himo og kuan dayon. Dili pwede mo na inana ka simple ha. At least ayaw mo kalibog kay lain daghan kay mga lain-laing mga opinion ro malibog mo yan na authority pwedeng dakpon awan dili pwedeng dakpon tagaan ta mo husay dos DWHP nga real talk yun. Ano na kasimple. O moari na mahigalang mga taga dahig nga as tourist way problema. Pala sa US ba moari na sila isip turista masuloy-suloy Dumaguete magsuloy-suloy din sa kinini ang Kamutis aw kana may pahinoon kay makakwarta sa mga turista. Pero magsuloy-suloy ang madagposel, niya moingon nga, kuan may, dili pwede. Dili pwede. Mabitaw nga kita, mo supak mga nita, visiting forces agreement, kinahanglan daghan pang mga sabutan, anak nga, pwede ba na makasuod na dinhi, kanang mga sundalong Amerikano, nagdarabag pusil. Nganong inana man, because na ay respect sa matag country, kay sovereign country ta, anak ka simple kay na to i-explain. Kay malibog ang mga tao nga, ngano ba ni Dunagi ang ICC na anay warrant? My goodness. Mo coordinate sila klaro. Mo na iplangka-plangka ang pag-istorya. So doon na sila ilang kamanduan sa korte, dili na ditsu-ditsuhon lang diri og implementoy. Mo na kong ingon ha, example ko nanda ko, kanang US dana sila capacity. Kay bao pa lang ta mamatyan ritag sa 44, may pa sila na ito gipadako, pato gitagag authority, okay, amo ning jurisdiction diri, but mo wave lang mi. Mo pirma mi waiver kamoy so dito sa Mamasapano. Ala, kuhaan niyo sa Basit Osman o si Marwan kamay bahala ato. Oh. Pero wa na buhata sa Amerika. Ang Amerika ay nag-tape na to ana. During the time of Pinoy. Because sa respect nga ilang ihatag na to bisag gamay tang nasod, mo respetar sila tungod kay sovereign country ta. We have our own constitution. Straight to the point. So kining nahitabo ron ba to? Bisag katong kang Presidente Duterte, pag naiwarrant makaigalan, mismo gani ang Rome Statute under Article 59, nitahod magani, if you read the Article 59, if you read the whole Rome Statute, you read it in harmony with our Constitution. Di ba klaro kayo nga ni-respect magani ang Rome Statute? Bingo man ni Rome Statute dahil nga ianha sa inyong korte. So, kisa may nagbinuang mga kaigalaan aning kalakiha, tungod sa political interest, gibali na to ang atong kaugalingong balaod. Tarong bago na mga sukintig paminaw. Straight to the point. So kining kang bato naa naman na. O ako moingon ko, okay, na naman Supreme Court, sige paminawon ta Supreme Court. Unsay decision Supreme Court ana, para wanay gubot. Whatever decision sa Supreme Court nga ipagawas atong tuuhan. Otherwise, reserve sa kayo. Pulos man na, umuwi ka mga abogado, pulos sa mga ngilngig. May na mo argue. Pulusan ay mga basis. Mana ako di ko mo, kuan, iyahay ta o ganang opinion. But once mo tingog na gani ang Supreme Court, ato paminaon. Ay mo panundog ni Tito Soto ha, basta gawin tingog Supreme Court, suko sa mo Supreme Court. Kanang nagitay, kuan ba, natay final arbiter ba? Ato paminaon. Palihara gyapon na sa kuan ba, karon tingog na mahigala ang CBCP, labot ini mga kaigalang impeachment ni Sara. Sige, okay, ato lang respetaran ang CBCP. Discuss na ning CBCP nga statement ha. O na nga padali gyud ko anang impeachment ni Sara. Okay. But once panalitag makalusot si Sara ani nya mag-eleksyon gyud. Ini eleksyon panalitan o mudaog gyapon Sara,
Di atong tuuhan nga, the voice of the people is the voice of God. Atong tuuhan. Eh, lisod man kayo, nagkaman, paningkamutan nga Sara, di makadagan, ana. Unya, kung makalusot yun siya ng impeachment niya makadagan, o muna, o bugubot na po, kaya, ayaw, atong respetaran nga, mao gani kabubuton nga nung naa diha. Kay destiny man ang pagka-presidente. Pero di sa kalusutan ni di okay. Unsa na yung breaking news dai? Southern Police District pinangalanan na ang suspect sa shooting incident sa Senado kagabi. Okay. Mas may na. Kisengan, ayon sa SPD, ang suspect ay si Mel Oragon, 44 years old, na employed driver ng NBI. Kisengan, Mel Oragon. Abda ko guwagon. Mel Oragon, ikuan ko na itong breaking news. Butang ko na dito dong. Pwede na ma-screenshot? May ato ibutan rin. So, DZXL na among sister station mahigala dito sa Manila. May dispensa gamay, naputol niya itong internet dito sa itong CBN. Niya human among nang gibalik atong Facebook hasta nga atong YouTube. Murag daghay na paong mga higala ni comments dito mga kagala nga kalit nagkapaong. Ang atong internet dito mahigala atong kwansa kay okay naman atong internet kay okay na ba kay? Nabalik na ta atong kwan. Nabalik na atong YouTube ug atong kwan, Facebook. Sige. Okay, so mo ni mga sukit paminaw ha. Okay, asa man tong ato ipakita sa dem breaking news na to be. At least na nya nga naman og suspect si Mel Oragon, 44 years old, employed driver ng NBI. Mo ni. Ato ning DZXL News Manila. Okay. Southern Police District, SPD, pinangalanan na ang suspect sa shooting incident sa Senado kagabi. Okay. So, mo ni ang breaking news. Unya mo ni ang iyang pangan, si Mel Oragon. Okay. Sige. So, at least na kuha ng pangan, ha? Unya, nganong driver siya sa NBI? Employed driver ng NBI. Nganong nagdaman siya og M4 nga taga driver man kana sa NBI? Ato ni agi katawa ha, only in the Philippines in kalakiha ha. Employed driver sa NBI unya pa man nagpabuto-buto dito mahigala gamit ang rifle unya human ang mga Marines way nahimo. Ato ni agi katawa mahigala. Sa to pa wa ngingiga isuga ko driver sa NBI day. Og maohon. Kung tinuod niya, kay gitawgan lagi si Matibag, ingon niya, di man kuno iyan tao. Kung sa man yung driver sa NBI sa day ni, huwag mauho na. Kadako mga higalas atraso ang Senate of the Philippines, unang higayon, nga nahitabo na sa Senado. Grabiharong si Manaha, mura og sa kon pa ni may galab, now showing, labihan ka, daghang kem nan-aw ni sa sinihan pa ni kasamang kay. Gikan pas Lunes o dagans bato may gala aron makabot sa session hall aron makabuto mga kaigalaan. Ma-change ang leadership sa Senate. Ginukdan na yung mga kaigalaan. NBI sige po yung involved. Karon may gala NBI involved pero kadako atong kasuha mga higalang ang Senate gyud institution. Pakauwaw lang tas tibok kalibutan ng kalakiha. Pero ang hinungdan na driver lang na ikono sa NBI nagpabuto. Ang sama ning kalakiya, itugaan ko nung klaro, ang driver sa NBI o doon nagyoy lahi na nagpabuto niya, gipaangkon na sa driver. Kung sa may naghatag authority ang nagpabuto-buto na lima kang mapabuto ka na ay mga Marines na ay mga pulis. Nyawa kapalag sila ang kalakiya, indekin? Medyo matingala man tindagana mga higala. Dako tag katingala ining maohon ay. Di bang kadaghanang buto nga naman ang driver sa NBI na day pusil ng driver sa NBI nga kwan rifle. Ila day nang tagaan og isyuhan din na nila. Kinalang tubagon po ni matibag pod. Kasi ako nang ingon kanang taga NBI may gala in fairness ana nila. Mayon ang taga NBI pre buyag pero og suguon na sila nga dunay sugo sa Malacañang mutuman na po na sila. Labi na kana sa matibag may nabdag tuman si matibag oy. Lalim ganit paminaw na to balik dong nya driver na kuno sa NBI nagpabuto de ani tiya mo na nakurat ang tibok Senate mahigala
ni buto tibok Pilipinas as tibuok kalibutan na balita ta nga duna mahigalay panghitabo sa Senate sa Pilipinas. Nya kining tinuod ang driver o gipaangkon sa driver lang ni. Kalohon tanay be. Be sige, paminawon ta kuno balik tong buto-buto dong be. Asa man to dong? Driver na hinungdan kuno ani. Sa man to dong names. Balik ko tong video names. Dahil ka na. Sige daw. Oh. Piyawas drivers NBI mauhon. Kani oh, nya driver na di ko na hinungdan. Gubuta sa Senate. Senate of the Philippines institution. Asa, okay, post dong. Kung driver ni mahigala, sa to pa wa makakuha ng mga pulis, sagdan na rin driver sa NBI ni pabuto-buto. Atong live sa Radio TV Malacañang. Wala pa, palayo ko andam nim sa Radio TV Malacañang kay doon statement ang presidente ron taon-taon. Unsa kaniyang statement makigalaan. Iya bakang klarohon talan eh. Kay mohatag og statement mahigala si Presidente BBM labot ani mga sukid tigpaminaw. Sige atong tagag pagtagad mga higala ni karon. Kining maong statement. So ingon nga 9:30 maka pero pa magsugod. Sige. Standby mo karon taon ha atong paminawon ni mahigala ang pamahayag sa presidente karong adlaw. Lahi to niyang pamahayag kagabi. So karon ni mga kaigalaan. So muna oh. Unya matod pa sa atong DZXL gipanganlan na sa Southern Police District nga ang nagpabuto kagabi kining ginganlag Mil Oragon driver de kuno employed driver sa NBI. Mao ba? Ti amo na mga kagalaan na kurat ang tibok Pilipinas og ni buntaog sa tibok kalibutan ning balitaan nga ang institusyon sa Senado nga usa ka bulwark of democracy nagubot mga higala tungod ning driver sa NBI. Nya wa makabadlong ang mga pulis anang kalakiha indekin. Ang mga marines sagdal na to. Nya paghuman na to nya unsa man lakaw na to paghuman? Walay kwan. Kalma lang ka to naglakaw-lakaw na dag import. Naunsa na yung kalakihag mauhon mga sukid tig paminaw? Dito ganis gawa sa Senado perti ganing istriktuhag ang makasud nya kini nagkasud ni mga higalag kuan lang. Okay, atong tagag pagtagad ni karon. Kining maong mga panghitabo mga higala gamay lang kayo. Ay pabot-abot na to gadali si Presidente BBM. So man akong giingon nga para maklaro lang na to atong explanation ba nga kay malibog mga tao daghan kay kuan. Kanunay gyud na kung dunay mando sa laing nasod, naa sila dakpon diri sa atong nasod mo coordinate sila sa atong authorities. Akong example gibalik na kong example nga kada na ang katong pagkadakop ni Basit Usman o ni Marwan didto sa Maguindanao. Ang interest to sa US to nga interest ila to mahigalang interest nga dakupon to kay mga terorista to kontra to sa Amerika gyud.
Unya, mga Malaysian to, dili to Pilipino. Pero dili man sa Pilipinas, sa to ba, diya sa atong jurisdiction ba? Diya sa atong balay. Diya sa atong balay. So, kanang Amerika, bisan man mga higala og kompleto na sila og sundalo, kompleto na sila mahigala og mga pulis, nirespect sila na to. Kay police matter man eh. Police matter man. Nirespect sila, coordinate sila na to, nga naadiha si Basit Usman o si Marwan, nga madakop na, kay wanted na mga tawhana. Naanay warrant. So, gi-operate na to. Kinsa may nag-operate ato, inomdomos, Purisima may PNP chief ato. Gigamit niya ang SAF, Special Action Force, ngadto mahigalas Mindanao, aron dakopon si Marwan o si Basit Usman. Pagkahuman og dakop ato indakin, gikuhaan to kumagko. Kanang napitawa na malitalya, gikuhaan kumagko to mga kagilaan, gidaog ice bucket nga kuan niya, gi-preserve to, gida sa US. Confirm. Pag-confirm, nga kana mao si Basit Usman o si Marwan nakuha gyud. Giunsa man to ngano nakuha man to nila dayon? Ngano na abot man ang kinini ang iyang kumagko ni Marwan og ni Basit Usman nga naabot man sa Amerika dayon day. Na confirm man nila nya ngano wa man kagawas. Ngano nakagawas ang kumagko? Ngano kagawas ang sa 44? Na-disgusya sila dito sod. Straight to the point. Kana may ko example nga bisan unsa nga interes sa laing nasod nya ni as atong jurisdiction, di as atong nasod, coordinate gud ka sa authority. So coordinate sila nato. Wa na to damha nga ang atong sa 44 mao mga higalay na disgrasya pagdakop mga kagalaan atong Basit Usman og ni Marwan. Kay kana mga kagalaan kahibaw palang ta pwede man tag moingon, oy, mura bag mohatag tag authority ba bay kamo. Pero ganun di man nato na buhaton because that's a mockery of our constitution. Musod sila diri ang mga kagalaan mag-uniforme nya sila may modakop dito. On police matter. Ato na. Manawa sila musod. Giingnan talang tatuday nga kamulay sud sa mamasapano, bay tagaan lang mo na mo kon mo wave me sa mong rights. Daghan pod mga higalay mo supak atuming wa kay na militarization mo ana pod. Kani bitong visiting forces agreement. Kapila man na debatihi mahigalay aprobahan ba na og dili. Kay di ta mo sugot nga naay lain nga dili taga-ato nga mag-uniform dili madag mga pusil kay madaot ang atong sovereignty. Mo na nga dunay mga visiting forces mag joint military exercises kuno ay toras lagyo kani dili na ipaare sa makita sa mga syudad-syudad ato mos lagyo. Hilit-hilit. Pero daghan ka pwede supak kana kay militarization ngano nga naa ning mga American soldiers. Nagdama ng mga pusil. Kasi magadahaw-haw na diri sa tumbalay. Manan dili pwede kay sovereign country ta. O manganhi ng mga foreigners, kana mga Americans manganhi as tourist, welcome kay mo diri kay mo gastusan mo mahalinan may ang mga hotels. Di ay daghan nga mga restaurants mahalinan, welcome ang mga tourists. Ngano man, tourist man ka civilian man, di man ka maglabot diri day, mo follow man ka sa mga balao diri. Bisa pag sundalo ka na assign kag Iraq, na assign kag Iran, unya, moari ka sa Pilipinas kay tourist o sunod ka sa Umbalao sa Pilipinas. Di pwede moari ka magdakag pusil, maghawd-hawd ka, dakpon ka. Ha? O, inanala na mga kaigalaan. Inanala ka simple mga kita po, kung atong balihon, doon na tayo warrant of arrest, issue sa atong korte, hindi na pwede nga atong dakpon itong tuwa sa Malaysia, tuwa sa Indonesia. Labid di na to nasyonal na tuwa dito, dakupo ni mo. Kisa may mo dakop. So, coordinate ka dito, aron nga ilang pulis maoy mo dakop, bati mo nang iparecognize ang imong order dito nga higala sa ilang korte. Kaya di man na maminaw ilang pulis kung mando sa lain. Ang mando-mandoan mi ninyong sovereign country man mi. O, banang balihon na to, sama ng ICC.